sa Madrid di Cacao mga higala dito sa may mawag no. Matura ng sutaon. Kasi natandog na pog mga kanang tumoy sa lubi. Ay po din yung tamnig lubi ng ilawom sa puste. Para di matandog mga higala ng atong linya. Bitaw, pero live ta mga dungog pa tanin nyo baga katropa sa 98.3 Gold FM. Commercial pa po taon-taon mga kaigsuunan. Sige. Ibalik ra ko na dong. Ganahan ko mga higala maminaw baga kanang kanaganing ma-headshot bitaw or ma-bullseye gani mga higala si Claire nga gingnan gyud siya nga dili pwede ma'am nga pasagdan na mo ni ma'am. May gani kay babayo po niyang ano kanang professional po kayo mga igalag tunada ba nga ay hindi po namin pwedeng pabayaan ma'am dahil ang mga taxpayer na nagsusweldo sa iyo. Wapo kay paminahon ay. Ano bang dulot gyud bukog ba nga di ka mauwaw? Silduan kas taon nya moingon ra kag usag din na sila. Biduang istorya ha. Sige, birahe. The former executive secretary denied that he resigned out of his own accord. So ano po yung totoong reason kung bakit po siya tinanggal at sino po yung nagpatanggal? Muli, binanggit na po natin ang ating sagot at sila nagkausap na po at sinabi nga po natin, pabayaan na po natin at sila naman po ay nagkausap na. I'm sorry, hindi namin pwede pabayaan because the taxpayers who are funding the government and are actually paying the salaries of this administration is actually asking for the truth from the palace. Bakit po natanggal yung executive secretary at sino po yung nagpatanggal sa kanya? Hindi ko pa masasabi kung sino po nagpatanggal sa kanya. Binanggit ko po kanina na hindi ko po alam kung sinong kausap niya. Kung yung pa ang nababasa ng palasyo dahil sinabit niya naman po ang sarili niya sa President's prerogative, yan lang po ang ating masasabi. At tinanggap po ang sinasabing resignation. Pero kano nag-una-una man kag istorya? Auntie Claire. XFM Katropa. Diba? Ikaw may nag-una-una kag istorya nga si Pangandaman, si Bersamin, ni-resign na sila out of delicadeza. Meaning, namakak ka, Claire. Istorya ha, oy. Di ba gusto anang tigpamaba sa... Anong magbuot magkakatrabang aral? Yes, yung taxpayer ko. Gusto mo gisweldo, siya na sweldo aning Claire de personal nga sweldo ni Marcos dili. Gikan gyapon na mga igalas panudlanan sa gobyerno. Kaon na nas Malacañang mga igala, gikan nas panudlanan, gikan na mga katropa sa inyong income. Gikan nas yung ginagmay mga igala nga income nga gibayad atong buhis. O mga buhis mga igala nga gipahamtang didto sa mga produkto nga atong ginapalit. O so natin katungod mga igala mo ingon nga. Pag-aapon ni mugnaong Claire oy. Si Claire, dili siya, wa siya labot sa atong mga trabaho nga naman. Wa man ta nangayo sa gobyerno. Wa man ta nangamho sa gobyerno mga higala. Kana sila ang angay mauwaw kay ang ilang gikabuhi mga higala gikan sa gobyerno. Bullseye! Bullseye! Kita sweldo na to, no? Private man eh. Kana si Claire. Unang ay sig kasuko diya it. Nganong ga una-una magag-istorya. Pag-interview mga higala kang Bersamin, yung si Bersamin, wa ba ako ni-resign? Di, bulabog. Karon mga higala, giinan siya sa reporter nga, ang samang gid ni ma'am. Isa man gyud nagpa-resign niya, kaya yun, di man daw si Marcos. Di man daw si Marcos man nagpa-resign. Kisa man laing magpa-resign sa usa ka appointive official, mga higala, that is serving based on the pleasure of the president. Ikaw man kining presidente nato, mura man pwede mo pili anak niya or mo tanggal anak niya. Because they serve at the pleasure of the president. Ug wa na ka mauyunis presidente di agumikan kay tinunto ka, di yung presidente tanggalon ka. Nganong lisod man na iingon ni Mukler nga gitanggal ni presidente Marcos, dali man siguro na iingon. No? Gawas kung dili si presidente Marcos mo nagpatanggal. Kaya ingon pa ni Bersamin, somebody called me nga dili taga Malacañang niingon, you need to go. Ang pangutana, kinsa man to nga mas labaw pas presidente nga mo papahawa kang Bersamin nga si Bersamin is serving at the pleasure of the president. Sa akong naibawaan, isa ra man gyud mas taas kaysa opisyal mga higala sa gobyerno. Gawas sa mga tao, ang asawa mga higala sa opisyal. Para siya mga katropa. Gawa sa mga tao nga mo'y nagpili niya, mas labaw yung asawa kay di man kakadog og di ni mo tumanon. Di ba kay ginapaluto man, di man kuno si Marcos katanggal. Nya di po si Claire, kay kisa ba siya mo tanggal-tanggal. Siya lang ginag-una-unag istorya.
Nya gibuhatan pag inyong istorya si Bersamin nga out of delicadeza kuno mi resign. Matay tarungan ninyo meeting ng inyong kuan ba kayo ba? Katawanan kayo ba? Imbis kay naamo sa communication, wa man mo'y communication. Di ba ironic kayo, Auntie Claire? No nga, naamo ikaw naa ka sa Presidential Communication Office. No? Ikaw ang undersecretary. Naamo sa Presidential Communication Office. Pero wala mo'y komunikasyon sa matag usa. Ano yan? No? Wala mo'y ngano mang makaingon magkakatrobang Arnel nga wala komunikasyon. Kung napay komunikasyon, nagklaruhan ay mga ayaw sa ipahibalo. Ayaw una-una diha. Kay wa pa ni it seems that wala communication kay ingon si Bersamin, wa man ko kahibaw ana, wa po si ni communicate nako. So ironic kayo. Nga naamo sa presidential communication pero wa may klarong communication na unsi. Binuo ang istoryaha mga igala. So unsaon ninyo effectively mapaabot ang impormasyon ngadto sa mga tao nga bisan kamo diha in Malacañang no kamo diha nga naara sa uskabalay wa na mo ka istoryahanay. Kay gastoryahanay pa mo dili man ni maka una-una si Claire or atat na atat lang gyud siyang mo announce usa ba o piling niya presidente na pud siya. Diba? Sus Ginoo. Mailan man muna si Claire Castro mga igalag malagot magkasalapid sa tingali panahon na Mr. President para may nalang maka-neutralize gamay bitaw pili siguro ka kanang kuan diha effective communicator ayon ang kuan attack dog. Pwede na nimo himoong vlogger siya. Si Claire Castro, pwede nimo na himong vlogger iatbang nimo na sa mga vlogger nga sama nila Banatbay. And by the way ha dili ko vlogger ha. Kay na may nag-akusa na ko diri nga vlogger kuno ko pila kuno nadawat nako ngano man mangay kag bahin. Ha? Mura na vlogger na kuno ko. Pagka masuko ta sa korupsyon di ay karong panahon na mga igala, vlogger na ta. Mao na day dayon. Daghana po ninyo gi pasangil na ko nga ako kuno DDS, nga ako kuno bayaran, nga ako kuno vlogger. Pero ang pinaka sakit sa tanan nga inyong gipasangil nako, putot ko nga announcer. Binawa. Atay agad ninyo oy. Di ba katropang Ramil Valdisco? Binaso Dolorito Joseph maing buntag diha. Uncle Dars on it stress na jud si Auntie Claire. Si Auntie Claire pwede niya na mga igala kuhaon ni Marcos kay ganahan man gyud BBM ana. Pero himuon niyang vlogger. Kay kini si Auntie Claire ang kalibil ani mga jam magno. No? Muna yang kalibil mga igala mga kuan, mga kalibre niya ba? Mga jam magno. Muna yang mga kuan. So nindot na siya ipangatbang dito ilang katong mga vlogger sa Pika sa mga Duterte katong mga Chu Moreno. No, mga Crescent Chu. No? Pero nindot pa pud sila kay sa aning Auntie Claire nga bastos kay baba. Nindot ni siya Auntie Claire may pang imong trabaho mag-vlogger. Kay effective ka ng vlogger makapalagot man ka. Atbangan nimo kana sila Banatbay, no? Atbangan nimo na sila Busdada kinsa ba na sila? Muna atbangan nimo dili ka mag kanang communication office or palace press officer kay lisod kaayo no. Wa man moy communication diha sa inyo mismo no. Ironic gani kayo nga imbis kay naamo sa communication inyong trabaho kamo diha wag istoryahanay binuang istoryaha may galan. Oras alas 8:01 katropa balik ta man lamang nini kadjut lang. Bullseye. Mga katropa, exciting dito! Umaga pa lang, mapapangiti ka kapag XFM na ang kasama. Ang iyong gabay sa araw-araw, kaya sana